Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Exclusive! 33 anyos nga lalaki. Sikop human gimolestya matud pa ang usa ka menor de edad nga lalaki sa Davao City. Usa ka balay sa Davao City na danyos human nadat-ugan sa natumba nga punuan sa kahoy atul sa pagdahili sa yuta. Pipila ka nagapamasaherong kolorum nga sakyanan sa Cagayan de Oro City, dakpan sa operasyon sa LTFRB Region 10. Dredging o clearing operation sa dike sa Barangay Talomo proper sa Davao City. Gisugda na human ang dakong pagbaha ni adtong milabayng semana. Davao City 1st District Representative Paulo Duterte giatangan ang saad ni DPWH Secretary Vince Dizon nga mapondohan ang Davao City Flood Control Master Plan.